Salamat ninyo. Salamat. Salamat. Karon ako. First time ko kaya ni. Dili ko kay bawa ni. Ay, kabala ka. Nagbabahan natin mo. Basta, patala. Okay? Mabdos na ka? Oh, Harry. Yes! Sa ato ba? Papa na ko! Dali aras panahon no, Hari? Pura kalus ama na itong nanganak si Rhea. Karoon mag-5 anyos na ang inyong anak. Mawalagi ma? Kumusta man mo ni Rhea, nak? Okay naman ma. Nganong nakapungutan naman ka na? Oh, walang. O pamangid masundi inyong kamagwangan, good. Lagi ma. Buhon ma. Basi na na. Paabot lang na. Rhea. Ay. Harry, kapoy ko. Pwede ayaw sa Ron. Ha? Sige. Unsa? Nausap? Oo bay. Uy, Sukad lang nga namin yun eh. Wala mo siya gana eh. ay. Sige lang balibot. Huwag makailain. Awa, masabay. Sure, ginoo ko na, ngawa. Kay, permiram na siyang nasbay. Nya, di sana siya magsigi cellphone. Uy, basig di lang gitingali hilig ang imong asawa ng butanga. Mao sa nagduda na ko, bay. Nya, saan naman lang na? Nga kita mga lalaki, mangita, rabi kita o kining kapanghungawan sa atong lawas ng kalipay. Smagod? Ba? Saya gani, bay. Una-una kong dili mayo. Nga, unsa? Basinog, mauraon niya niyang magtukbod na ko sa pagpakasa. Uy, Hari. Maunahan. Mautani pa ng hit ko nimo kung okay rin nimo. Pwede bag anila sa apoy sa memar din sa ato. Wag ulit problema na ko, han. Gusto mo na ni mo si Mimar. Ano, good po ng kwarta kung mangabang pa siya, di ba? Namatay bakanting kwarto din ni Sato. Wala na ipagkamit na to niya. Salamat kayo ninyo, Tireya, ha? Kuya Hari. Isa pa yan, Mimar. Unsa? Palitan ni mo mga lingerie si Rhea? Bay. Yan ba? Basin day ba, maura na kuwang sa mga sex life, di ba? Basin maganahan siya ba? Ikaw. Suway. Dayo,
Kasexy good ani nga mga underwear. Sige sa. Nakaunaw na lang ko dahil mga pasing ganahan ka. Ay, seryoso kita, Harry? Gipalitan ko ni mo, ani? Oo. Ganun day. Wala may angay, uy. Tingali sa katong bago pa ta, okay ra. Pero, karon na, luod na king tanawon, uy. Oh, ha? Ako pa ni mo, no? Iuli ni mo kung asa ni mo palita. Kidigi ko mo gamit, ana. Oh, Daria. Uy, Ipik. Waman. Ako may naluoy ni mo, baby. Bay. Ako pa ni mo, no? Mangita na lang kaglaing kapahungawan na ng imong kainit. Unsa? Day, si ate ni mo. Nilakaw man, kuya. Gabi pa ko nuto si mauli. Oh, mau ba? Nakatog na sad si Dodong, kuya. Mayo noon. Ikaw, wala kay klase ron. Wa man, kuya. Nindot day. At least makapahuway ka. Maulagi. Gamay na lang ang agwantahon. Pila na lang gid kabuan o mag-graduate na gid ko. Mayo kay na, Mimar. Nakay gusto isulti? Okay ra mo ni ate, kuya? Oh. Ha? Nga nakapungutan mo ka na? Feeling man good na ako. Dili mo okay. Okay raman, mi. Doon na lang yung mga gidagmayng butang, dili magkauyon, pero madara mag-ayo-ayo. Swerte kayo si ate ni mo, kuya. Mimar. Gwapo ka. Pasensyoso. Unya, buutan pa yun. Day, Kung ako, ni mo, kuya, no? Lipayon, giti ka permi. ha? Unsay buot ni mong ipasabot? Ganahan ka. Suwaya na to? Mimar. Ano magpadoon mo ka na ko, day? Kainit si mga gininhawa, kuya. Ato ta sa mga kwarta. Unsa? Nahitabo ninyo sa imong sister-in-law? Ubay. Day, binuang. Lagi. Ya, unsa una lang ko na mumabdos to? Kampantib sa kubay nga, dili ra. Nga akong gikabalakan. Basin masundan pa. Bayari. Iyawan ko ganina na. Tapos ko, di ka pa sulon kay gipangayuan kag ID. Maulagi. Nagtuo man gud sila nga minor pa ko. Hinam na siya. Huy, kuya. Kuya, hinahinay lang. Mabdos ko. Unsa? Mauna ko ya, Harry. Mabdos ko. Magduha na kabuhan nga wa ko doawa sa akong binuwang sakit. Mauto nga nakadesisyon ko magpalit ko og pregnancy test. Og positive. Mabdos kit ko. Inuo ko.
Nakita ang ina kong pregnancy test sa mong kwarto. Oh, Saan magdos ka? Kinsay amahan? Rhea! Ganun eh? Nakita nila kong pregnancy test sa kwarto. O positive. Sa ato pa mabdos siya. Oh, Tugaan! Kinsay amahan? Wa ka makaila, te. Unsa? Ugwa na siya, te. Dili siya mabarog sa ako, anak. Mema, Sa ni na ako, te. Kinipatol ko sa tao nga minyo. Ginoo ko. Minyo ang lalaki nga nakapamabdos ni mo. Oo, te. Ginoo ko, Mimar. Asa man ito ni mo gibutang imong utok ka ni patol magkang lalaking minyo. Sorry, te. Sorry. Mimar, sorry. Nga, wa ko'y nahimo. Nakasabot ko, Kuya Hari. Kung buto na unaon, sa man sa ginin akong tanan. Kung wa pati katintala, dili unta di mahitabo. Mimar, Ayaw ko ganaon na ah. Kaya na ko akong kaugalingon. Mangita na ko paagi. unsa? No. Mutabang ka kutob sa kumay mo. Kuya, Pangitaan tanig paagi, Mimar. Wa na dinis, Mimar. Unsa? Wa na sa diyo mga butang. Nanawag sa ko nila mama ganina. Wa daw mo ulit dito sa amo. Oh, si Mimar nag-text. Ate Ria, ayaw kabalakan ako. Maukir ako. Nara ko'y kailaron nga anda mo tabang na ako, ti. Ayaw na lang magkabalakan ako. Magpakita raw niya ako puhunin niyo kung andam na ko. Og sorry kayo sa kong napuhat. Yesterday, oh my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe. Nakonsensya kay ko sa nahitabo sa manghod sa kong asawa. Kay bisan unsaon, sadaan mo gud gihapon ko. Pero bisag unsaon ako pag-una-una, dili na ko kayang muangkon sa kong asawa bahin sa nahitabo namo si manghod. Lisod, tungod kay dili sa dako kaya nga mawa siya nako. Karon, mag-usa na katuig, sukad sa nahitabo ug hangtod karon, nagpabili ning tinaguan namong duha sa manghod sa kong asawa. Ug wa sa gumahibaw kung asa na siya karon. Pero nakasiguro kong nanganak na siya. Dili na lang kutob. Daghang salamat, RMN. And ayan, nadungga na to guys ang kaagi nun ni Harry nga nagbasol sa iyang gibuhat guys. Guilty siya no, pero para sa kaayuhan sa tanan dili na lang gyud ang isulti guys no, para walay pamilyang maguba og mahimo pa silang sumsuman sa ilang mga silingan no, sa mga tabi og libak. So sa tan-aw ninyo guys, kinsa man ang makasalanan diri guys, si Kuano, si Harry o si Mimar guys. Pero dili may ito mahitabo no kung dili lang tana nagpugong no, wala lang tana nagpabaya si Ria sa iyang kaakuhan no isip asawa. So kinahanglan yun guys no nga magparaya no para sa kalipay sa asawa guys no, kinahanglan ihatag yun.
kay namang gituluman no obligasyon ang asawa guys ngadto sa iyang bana nga ihatag yun niya. Kay syempre kasado naman pud sila eh. So atong i-recap guys no ang mga panghitabo. Sa una atong nadunggan no nga gikasal sila guys. Pero wala na sulti kung pila na sila katuig no mag-uyab. Og nanganak sila no. Pero 5 years na lang pagyapon sila nasundan. Ano ga guys? Siguro natagam guro ang iyang asawa guys. Dili ali mga anak oy matud pa nila. Syempre, dili ali mga anak. Nafobia na guro yang asawa guys no maoto. Maoto yung mga hinungdan guro no nga wala na siya nagpagamit no or talagsa na lang kaayo kay nahadlok ka maburos. Og wala gyud siya nasundan no. Pero at least na sila 5 years old nga anak. Nga matawag yapon sila no nga pamilya. Og mo lagi to guys no na discourage si Harry kay dili man gud mahatag siyang asawa ang iyang panginahanglan no. Ang obligasyon no nga ihatag. Og natintal siya gisulsulan pud siya. Aw dili siya sa gist lang siya no. Nga mangitaglain no or ipagawa sa laing binuhat. So usahay guys no makaingon po nga dili pud maayo no ang barkada kay pare aron usa pud sa hinungdan no nga na dani siya kay suportaran man siya sa iyang friend. Gani sa efforts ni kuan no Harry gitagaan niya 16 underwear ang iyang asawa pero nahimuot lang kini gikatawan lamang kini niya guys no og matud pa gipauli kung ahan ni gikan. So na discourage si kuan no si Harry magsilbitan ato no nga spark sa ilang relasyon no matagaan og giggle kilig no ang ilang panag-uban pero wala guys na discourage pa noon siya kay gipauli or di man yun iuli ano ang gipalit na baya wala ba yung issue so masayang na lang so asa gato paingon ang sexing underwear guys ang sa gato nga panty no siguro tibak guro to so gihatag na lang guro to no sa iyahang sister-in-law kung ako manggani mo to na sabtan siya no siyang sister-in-law o kung kuno siya kuno ang maasawa no iya kuno ihatag ang tanan para malipay ang iyahang brother-in-law o to ang mga tao no minor pa kuno siya pero di ay sakto na siya sa edad guys so bata pa yun ay ni si ko ano Neymar kaya kuno makaingon mga tao nga minor pa siya og syempre kay bata pa natintal si kuan guys no skin sabak pud siya no nga dili mo patol nga siya naman ang giunahan so abi pa lang bayot no una po ba siya dungog guys ug na pa siya panginhanglan non nga wala nahatag siyang asawa siguro nadunggan guro ni guys no sa iyang sister-in-law nga balibaran siya sa iyang asawa no mo nang siya na lang i-offer so dili gyud maayo no nga magpasa ka no og laing tao kay prano no usab na sa mga hinungdan nga maguba ang pamilya no kay matintal ug ang pinaka worst pag ani guys no kay gitabi sa iyang best friend nga naindo hitabo sa iyang best friend may nalang gani kay tong iyang best friend guys is honest no dili traitor o wala gisumbong sa iyahang asawa ug dili lang kay kas alang nahitabo no kun dili nasundan pa yud sa makadaghan hangtod nga naburos siya 2 months na og syempre kabalo gyud ta guys no nga walay asong makumkom for this part guys I think na ay asong nakumkom no pero ta kabalo in the long run basin mahibaw-an ra yun nila no kay basin og parihagnaong sa iyahang bana no parihagnaong ni Harry guys ang anak syempre magduda man yun ning asawa mo nang diha naguro magduda no og ipadinite sa mahibaw-an nga siya pala ang amahan. So lisod siya guys no kang Neymar angay makulbaan na si Neymar ani no sa ilang gibuhat no sa mga consequences. Mo nilayas na lang si Neymar guys kay di niya maagwanta no ang siguro sulti sa mga tao nga naboros siya no walay amahan pero takabalo sa unahuna ni Ria guys no basin aduna na siya yung pagduda pero iya lang gipog nga no para way pamilyang maguba kay pagduda ra man pod wala may ebidensya. Pero mapakita ayud ko no si Neymar sa saktong higayon no pag-andam na siya. So mao na lagi na guys ko kay boss lang
kabaltan at lano na kuno sila sa ilang consequences angay wala nang tanong paboros ang babae, pero unsa ba dili man safe ang ilang gibuhat guys, mo nang tubangon gyud nila kung unsa pa man ang sunod pang mahitabo. So ayan guys, nadunggan ninyo no ang atong reaction for today. Kung may mga opinion guys, reaction sa dadungan nga drama, i-comment na sa ubos para atong basahon sa sunod upload. Thank you so much guys, until next time, blah blah, muah muah blah blah na pala, muah muah di ay.